O tawagan nato si Jesus Christ o maara ko. May buntag sa tanan na amin di atin. May buntag sa tanan na amin di atin para magsanyo sa mayong balita wa pindani para mangayong puwersa sa inyo si Jesus maayo pa sa mong kinabuhi ug si Jesus nagbalang sa sakot para ato ang sala na mahawa si Jesus kay maayo kay sa to ang kinabuhi ug hindi siya nadi ani sa to ang tan-aw ug Jesus na ay mata na ay dalong ganahan siya tanan kung sino siya ug lawas para magbantay sa inyo ug